Senior citizen nga nagmanihog motorsiklo nga gidakop sa senior citizen usab nga traffic enforcer sa dakbayan sa Mandawi gipasangin lang nanapog sa mga traffic enforcer. Ang initial violation sa mga motorista gumikan kay nagsulob kini og unprescribed helmet ang Backrider nini. Si Chona Carion sa report. Gipara ni Virgilio Cruel, sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Team, ang 61 anyos nga driver sa motorsiklo. Kinihuman nga ang Backrider diini nagsulob og dili otorisadong helmet ug dinhi nagsugod ang panaglalis sa duha sa dihang gikuha ang lisensya. Sa kuha sa CCTV sa Mandawi City Command Center, makita nga daw nagstorya pa ang gidakop ug ang enforcer. Apan pipila ka minutos, kalit lang niyang gihapak ang likod nga bahin sa enforcer. Nakita usab nga misuway og ilong ang rider sa gigunitan sa enforcer. Hinungdan nga nangayo og backup ang enforcer. Tuod man nag-abot sila una sa Station 1. Misuway paglamano ang dinakpan apan wa kini dawata sa traffic enforcer. Sir, may buntag sir. Kung di mo na pwede ang isulob sa Backrider sir, kaya ang prescribed helmet man na. Wa pa rin ako pag lisensya sa awa na yung problema. Bisiyuhin lang ko. Sige, kapalit ang lisensya ni mo sir. Hatag na lisensya, kaya dali alag suwat ha. Nanisaka ko sa gutter. Pagsaka ko sa tisina sa yaw-yaw, sinaglangas kayo ba? Walay ko makuan, suwat lang ko. Kalitan ko naghampak. Moto nangayo ubak up kay isog kayo. Pagay ubak up, hilap ni pag ako radyo na naputol. Tinod ko nga kasi, pay lang nga kasi kaso. Mga pasay. Dili ako. O niya, na-isyuhan ko niya. Pag mag-issue niya na ako, awa pa sa kasigi pa sa suwat, ang utana sana ko tagarin ka ko taga-kanhulaw. Pag humanang tangulan ko, sir, pasensyahe lang, sir. Nasuko na siya itong nakuha siyang naanaan. Mitabang na og hangyo ang igsuon ngadto sa enforcer nga pasayloon na lang ang dinakpan tungod kay Christmas season usab og tungod sa gihambin nga sakit sa driver nahilot ra ang ilang kasungian. Mipasalig usab ang driver nga dili na musab apan gikinahanglan gihapon nga mobayad sa multa ang driver sa iyang violation sa paggamit og dili otorisadong helmet. Uban ni Godfrey Rillian, Chona Carion, Balitang Bisdak.